sa kaawit. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Sylvia. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit pinaguluhan, not like the movies. Why can't it be? Recorded by X Thunder Gaming. Wag yun na ang nguyab imong best friend mo. Wawi, best friend sir me. Unya ikaw, best friend na gid kay imong tan-aw niya. Huh? Ha? Sa ko tan-aw no, dili. Lahi mo tinanawan niya. Tugad sa tinuod bi. Na kay feelings niya no. Bitaw, to be honest, dugay Pero, murag no chance man. Uy, wala mahibaw no. Basin pa di ay mausab ang hangin. Og pohon manguyab siya nimo. O di ba? Di ba yan na imposible? Ha? Day. Oh, tara imo. Flowers? Mm. Wow ha? All my life, all those years nga nagkauban ta, karon pa kita makahatag og buwak nako. Ano? Pwede mo hatag og buwak kang best friend? Pwede man, pero syempre, wa ko maanad, no? Aw, abi na lang bi. Ayaw, uy. Ipa-frame ko ni. Pa-frame nimo? Oo, syempre. First time in history ni. Aw. So unsa man? Duwang tagpanood doron? Hala, pwede dili lang sa... Nga naman. Bas malain si Jasmine ako, good. Murag, nagluod na ba to nako? Oh, kung di mo nalang ubano na to. Okay ra? Happy thank you kumang lood ni mo, ha? Ha? Nga naman? Imo na lang kong biyaan. Jasmine. Sa una, ako may permi mong kauban og lunch. Nya karon si Red na. Jasmine, girl. Ayun ulit pang luod, ha? Dogi na lang akong best friend si Red. Mga bata pa mi, suod na kaayo na nako siya. Kisa may dili mang luod, be. Ikaw ra ba akong gitreat cute as close friend din sa eskwelahan? Naibaw lagi ko. Maubitang ni ako karon aron pangutanon ka, basin gusto kang mo-join na mo sa lunch. Ha? Sige na. Okay ra? Oh, nalugong dili. Hi, Red. Okay na bitaw nga ni-join ko sa inyong lunch karon? Okay na, oy. See? Okay na lagi. Siya man kanimo yung nag-initiate na pa-joinin ka na mo sa lunch? Thank you, ha? Og pasensya nga nagsamok-samok ko ninyo. Samok ba, oy? Okay lang, good. Pwede man ka nga mag-uban-uban na mo. Kung wa kay laing close din, eh. Thank you. Thank you, good kaayo. Oh, sige na, mga una ta. Lahi na lagi inyong closeness ni Red ron, no? Ha? Ano nakasalti man ka? Mura mag-nai something? Kamu na? Dili, uy. O, man siya mga uyab na ako. Mao ba? Pero, to be honest, dagan siya mga gipakitang lihok ron nga bag-o para nako. Like, iya ko hatagan og flowers o baka chocolates. Tingali ko na feelings nga na-build up. Mo itanaw nimo? Dili man sa imposible, kay gwapa man ka. Coming from the one na mas gwapa, ha? Mga flatter. Pero bitaw, seriously, if ever manguyab sa nimo, unsa man, doon na ba say chance? Dugi na akong close si Red. O para nako sa tanan akong na-meet ng mga lalaki, siya gid ang pinaka-green flag. So yeah, to be honest, nako chance. Wow ha? Red man to ang name, pero at least, dili red flag. Nga naman ko eh. Dili naman hinuon ko makatug og tarong nga nagsige ko na hunap ni Red. Dili gina ko ikalimod nga. Bisag best friend lang ni pero sobra pa sigala ako pagbati niya. Ilabi na pagyutron nga. Doon na siya mga gipakitang lihok na ako nga. Mo'y mas nakasamok na ako. Ay, doon na ba kita may chance, no? Recorded by X Thunder Gaming.
Dili ka mo dungan og lunch na mo ni Red? Dili lang, Sylvia. May lakaw ko good. Sige. Next time na lang. Ay, sige, agreeing ang phone ni Red. Pero dilikit mo to baga. Ay, mukhaon na lang kung ako eh. Gutom na. Girl, di na lagi kayo mo dool si Jasmine. May problema? Wa man. Pero ambot lang ha. Nakabantay bitaw ko niya nga murag naglikay siya nako. Wa ko mahibaw kung nakasaba ko niya or doon na siya gikalain ako. Tingali guilty. Ha? Guilty? Saan sa man? Yan, nakita na ko silang duha, silang Red. One time sa mall, nag-date sila. Ha? Sure ka? Yes, sure na sure. So, possible nga ba, Sen? Doon na sila yung relasyon ni Red. Day. Sylvia, kadiyot lang. Ngano? Paminawa una ko. Paminaon ti ka? Para unsa? Wa na ko tuyo Napasakitan ko? Kung tina-concern ka na ko, sa akong na-feel, ga unta na hibaw man ka, nga na ako'y na-feel ni Red, unta ni sulti ka na ko. Dili ka dito pa na ko sa laing tao mahibawan. Sylvia, sorry. Traidor. Sylvia! Naa si Red sa gawas. Dili ba ni mo adtoon? Ing napalihog mga gusto ko mo pahuway. Dali ko gusto disturbo. Sige, nak. Dili ka bagil magkikistorya. Tungod ni mong pangayoon ang butang nga imong gidaw nako. Sylvia. Giyatagan pa ko ni mong mixed signals, Red. O si pagtuon ni man ako, batuon. Sylvia. Doon na pa kay patag-hatag og buwak og mga chocolates na ako. And then one day, kalit ka lang wa magparamdam. O niya mahibawan na lang ako sa lain nga uyab na mong Jasmine. Oh, nasakitan ko, Red. Tungod kay manhid ka. Sylvia. Sa'yo pa mga nilaom ko. Sa'yo pa akong kibuhat. Dili sayop, anak. Og dili sad sayop nga imo silang pasayloon sa ilang nabuhat. Masakit kaayo. Nahibaw ko. Dili man kinahanglan nga karon gyud nimo sila pasayloon ba? Pero unta, andam ka mo pasaylo nila kung kanus aandam na ka. Ma. Buwag naman sila si Jasmine, hagbayra. Unsa? Mao ba? Oy, klaro, kaysa mong mga mata. Murag naghupamangyod ka, ha? Ha? Uy, Si Red. ay ka. Di ka ni, it's a sign. Ha? Thank you nga misugot ka nga magkita ta karon. Mag 3 years na po, sukad sa last na to pa nakita. Mao gyud. Pwede ba ko mahibaw kay nganong nakikita ka na ako karon? Gusto lang ko maibaw kung napasaylo na ba ko nimo. Ooy, napasaylo na ti ka. Dugay na to.
Kalimtan na lang ta nato. Salamat, Sylvia. Tungod kay dili ko mahimutang kung hangtod karon doon nagagyapoy kasuko nako. Ug mas dili ko gusto nga mapagkasal nga dili pa nako matarong kung unsa may naguba na to. Paslo na ka? O Sylvia, gusto unta kong invite unti ka sa among kasal ni Jasmine. Please, agbabayagid ha. Usa kas mga pinaka-importanting tao para nako ng adlaw. Eh, Time pa, nagbalik mo? oh. Iyang reject ang first proposal tungod nimo. Tungod kay parehas nako. Grabe sad ang iyang konsensya. Mao nga nagkabuwag mi. Ug bisaad siya nako. Kung maoki na kuno ta, ana ra siya magpakasal nako. Red, I'm your average dreamer. I'm a true escape. time na broken-hearted na sad ko. But this time, mas nadawat na nako nga tingali. Dili gyud kami sa akong best friend ang nakatadahan na para sa usag-usa. Dingin na lang ko to. Daghang salamat, RMN.